Love. Saan ba si? Lablab di oy? Bangon na ba? Bangon na kay. Mabangon ka di aron. Karte pa ba akong kapuya? Ikaw, panrabaw na dito, ron natay makaon. Sus, mga pasmo tani, gigutom na ba akong maayo. Panrabaw dito? Love, tabang sa taong ko love, eh. Sa tabangi ba oy? Ikaw nangasawa ka nako, namugos ka nako, pamana nako, nga wa jud ko ganahin nimo, mo na antusan ni karon ha. Kay ikaw usos pagkalusyangan na ba mo pagka ituma na gini mo pagkabatian na nimo naong. Ay nasig samok-samok diri kay natuog pa ko, iduka pa ko. Panabaw na dito aron natay makaon. Usa man siya. Love, ikaw din, love. Pagtrabaho po, love. Ang akong trabaho on, ikaw ra napugos na gani kong kuan-kuan nimo, nya sige pa kay nga na trabaho dito. Karon Love, kapoy ra ba si Kindak, love. Ay, antusa na. Karon mabuhi ko nimo. Unsa mong taong ka, oy? Na ikaw din, love. Ano higda? Ako, haligi, haligis pamilya. Di na dapat mahago ang haligis pamilya. Tagagabiir ako dapat mahago. O, ikaw may maghago rito panginabuhi para natin makaon. Gago! Sino ito ba? Sige, Sige, labi. pumuntan. Kiss ako, love, eh. Kiss, unya na, naguli ay. Bati na nimo baho ah. Kiss, kiss pa ka. Kaligo, sa kunong panagsabi. Eh, sige na, love. Nanghid pag ito eh. Nakaw na dito eh. Kiss ako. Di lagi ko. Sa man taong kay kaligo dito. Usa ka mo kiss ako panabo o sitbag na puti. Hindi na magkumpleto atong grupo sa taopat ba no? Lord, is Jisa good. Bang tayo si Jisa daot na kaisa. Dili na gud kay siya tikuyugan na to good. Ano niya, kuan pa jud udahan kay siyang mga bunog ba. Sarado gud. Sa una gud siya simbana ni. Klaro kay pang taon gud na siya simbana sa. Ya bon sige na nagligid sa ilaha lagi. Awa si Jisa na. Sayang kay kagwapa kay pirmi luya. Lain pa luyahon sa anang, luyahon man sa trabaho ni drive sikad pa. Babae yung drive sikad. Luya sa niya. Sorry, wala mo ko nang hinaway butan mo ko. Wala ko kita. Wala kita. Ah, besh! Sunod napalid sa hangin daot. Ah, hi, besh! Ay, sa naman sa inyong tulog, diba? Nagmarites na pod mo? Istoryahan na na. Gimingaw ni na, ni mo, kay wala na kay kuy mo. Gimingaw kita mo, namukmo ko, diro, o di ko ninyo tabanga. Ito no, uy, uy, nasamad. Samad yung tungo. Bis na na din mo pa, bis na din ito ko nago. Ano pang tanak, kaya kabalo naman. Mabunogan niya sa, dali ra ba siya malabhag ko, mabunogan niya siyang bana. Palid niya siya sa hangin, nga hangin ra, bana sa ba? Asan ba ka paingon? Di ay nga nagdadama kag bag. Kanang mag-drive kog sikat. Ha? Uy, ano mong kaagi? Ay, mag-drive kog sikad na. Inaani imong kurma. Sa mo day daghang mo day daghang gigagita. Okay, mo day ka na mura kag mura mo kag 500 adlaw. Nabo pa ka sa mga nanarbaho sa kuan. Kamo ba mga hinawayin kay mo? Sus, puti ra ba mga pututa? Ah, Uy, tinud ang bish may gaman ta. di ba asan man mong bana day ngano ikaw may mag-drive og sikad ay? Sa man imong bana oy. Padako kay mislawas sa iya. Sige, higda mo. Ako pa nimo imo nang gibuhat na imong bana kay parang tambok-tambok ka gamay. Gwapa ba ya ka sayang kay mo? Gwapa ka. Saan gamit na imong naong taon ay? Kamo, sige mo ingon nga buwagan akong bana kay gwapa ko. Noon sabi ko kabiya lagi. Maro ni mo ka kabiya ana. Ano man ka kabiya ana mo? Sayang ang iyang ulok. Ah, na ang anak ko sa gold na gold. Dako sa ulok. Bes Gold. Ay wala ka bish. Pangitaan ti kag Arabo. Alam na Dato kay rabo diri. Dako dako jud to. Oh, mo jud. Nani ka dako ay. Kana sure jud kayo. Sure jud kayo. Nga saman. Eh, sige. Ah, pero karon bes kay kanang pasudlon sa kanamo sa trabaho nimo bes. Oh, Ha? Ay promise bes dili ka ma-stress no. Sige sa trabaho niyo. Kanang Ay, basta ay magpapahay lang. Na madaog na kadaan kay gutom ka. Tara na ali ali go. Abong ka. Damo ka na siya. Ako kay bilang grupo nimo kuyo pinapara ba kayo kontak ro makita. Ay pa mag eh, mag-abot na ng Mag-abot na sa pag-inis na ng daan kay ako. Tapos Asa man ako sulobon? Kani kani oh. Kani. Uy, pero ako gay di na nimo oh. Sige, ari lang ko ha. Sige, sige. Amping. Sige. Pag-inis na kana mo sulutang. Kaya sila pa man na sila kailis. Ikaw ready na mo dani ko oh. Dili na ko mag-ilis. Ari na lang kay kita ra man sa diri. Limot. Sipo pa nga, kwarta dahil nga 30 lang gutuma. Paso nito. Kubi, ang tayo ko na ako ron. Katula eh. Kamo ko ka dito ka lang. Dili sikas. Hoy! Yan nakagwapan. Hi. Hoy, love! Doon sa mo kagiingon ka trabaho. Sus, Manarbaho di kami padung, sir. Ay, hoy, ay na kung tawag love ha. Ay, Iya, iya na ta. Sokol na karon. Ah, musokol ako. Sugod karon ha. Magbuwag na ta. Ako na maningkamot sa akong kaugalingon. Sus, may gisusulan ka ning duha. Unsa may gisusul nimo nang duha? Ha? Salamat ko aning duha kay tungod di na naabli akong nahuna. Na mag Asa imong duga nabli? Eh, pagbuot. Pagbuot. Sakto din ay kasi. Tingsi tingsi ha, bisig ma. May kanti karon mo. Nya. Nalan ti ka na kuha. Karon kay okay na jud ako ga magbuwag ta. Okay na kay na na sir, ma'am mo ni katubo sir kay kung mo kumot-kumuton sa imo sige ra man og katrabaho di naluya og apil. Ya, sigurado na jud ka nga makibuwag ka nako. Oh, kasigurado lang ko. Ah, nya di ka sayangan ani. Dili. Ha? Di ka sayangan ani? Dili na ko. Mo mo pa na ko trabaho na ko. Ay, ako na po trabaho gani. Hoy, sir. Di asa kong trabaho gani. Sabi bing bilang ka dira. Oh, ana kay magkwarta pa ko na. Dako kong kwarta kaysa mag-drive og sikad. Mag-club-club ka? Ah, bihala ka. Kini mo amiga no, panghikap. Tinuod natural. Jig, jam taong kay. Ah, mako dili. Ah, okay kay. Sabi ay. Oh, mo mo biya na jud ka sure na? Oh, mabiya ko. Aw. Ah, sige na, bish. Una lang dito, bish, ka na sa Big Club. Ano na, day? Musunod lang nimo, bish. Musunod lang nimo, ha? Ka. Ah, ah, Ato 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 na dito eh. Ay, love, nasa ako decision, love ka na. Ayun lang, bish, una lang dito. Prano, sunod, sunod, minimo. Oh, Sunod, sunod. Dala na ako para makaretouch ka ba? Oh, makaretouch ka. Ayo, ayo, ayo. Buwala ni ako na. Tagal, lang. Ha? Iyo ka buwag na ta. Ay, dili, sayang. Kalindo ay. Tungod din na, love, tungod din na, love. Tungod din na kay, eh, mo na, basta, ayaw, uli na ta na. Hindi hindi buwag na mga buwag ta na. Lapit dito ko kay. Kini ko. Sunod na mi, ma. Sunod na mi. Ha? Tara ha. Buwag na ta ha. Buwag na ta. Joke naman to, love. Ha? Wala ka na. Love! Love!